So sige, tubago nato na kay wala man ko'y mahimo karong gabi una, magtubag-tubag ta karon. Unsa imong pangutana, idol? Unsa di ay nang ana-ana? Kadali lang ana, oy, ana-ana lang, di ka kabalo. Kadali ana. Pwede po na mo gamiton sa bisag asa, magamit mo na siya sa ana-ana, kuan-kuan, ana. Ayaw sige ana-ana, uy. Pwede mo siya gamiton. Ikaw ba? Sige lang kag ana-ana ba? Ha? Wala na jud kay laing ginabuhat, sige lang kag ana-ana. Ayaw pag ana-ana, uy. Pagtrabaho pud, uy. Ana, pwede po na siya gamiton. Lahi-lahi man gamit anang ana-ana, uy. Basta expression lang man na siya, ana-ana. Unsa man ka, uy? Sige lang man kag ana-ana diha. Like, ana-ana, good. Ana-ana, kuan-kuan. Karang sige lang kag kuan ba? Kanang, basta, mao na. Ana-ana. Si mama na ako ba? Sige ko niya ingnan ba na? Ikaw ba? Sige na lang kag ana-ana. Like, nagsi-cellphone daw ako. Sige na lang kag ana-ana. Dut, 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 dut daw sa cellphone. Basta, daghan lagi magamit ng ana-ana. Uy, kamo mga kuan jud mo ba? Kaya unsa man di ay, ana-ana lang, di mo kabalo? Hmm? Oh, ani-ani, ana-ana. Like, ani-ani, ani-ani pagkusko. Ana. Ani-ani pagbutang og kuan, rejuvenating sa nawong. Ana, bago matulog, magbutang tag rejuvenating para di ta magkatigyawat pagkaugma. Ana. Ana-ana, oh, ana-ana pagbutang. Oh, magamit po ni siya. Ang ana-ana, magamit po sa ana-ana. Ikaw ka mo, jud. Kabisaya ninyong dako niya. Dili mo makasabot anang ana-ana. Naku. Ako pa jud kinapangutana ninyo. Ha? Unsa man ni oy? Kana imong mata diha sige lag ana-ana na na oh. Ang imong mata og gasiga jud. Gana-ana. Ana. Ana-ana pagbutang o. O ginagamit na gay nako o ana-ana pagbutang, ana-ana na. Pwede ba sa liog bukod butangan o ana-ana. Para dili magkatigyawat ana. Ana-ana. Nga naman jud ay anong trending ba jud ang ana-ana? Abi niyo wala ba ko ka kakuan ba? Basta nakita na lang nako ng ana-ana trending jud. Bisag asa lang nimo gamiton ng ana-ana. Ha? Kini sila mama ba? Sige lang sila ana-ana. Ana-ana jud na ilang mga batasan. Kanyo mga batasan ana-ana jud no. Pagbag-o na mo, uy, sige lang mo ana-ana. So, yun. Nakuha na, namula na lang akong nawong sa kakuskus. Kay, pag ana-ana na ako, namula man. Oh, nya, kasabot na mo, unsay ana-ana. Magamit na siya bisag kuan, bisag unsa. Basta mag-ana-ana, ano ato,